Gikan dinhi sa Armin Iligan DXIC 711 AM. Simulcast kita sa Armin Iligan FM, IFM 102.3. Ug usab kita madungog live, masud-ong live via the internet sa audio video live streaming sa RMN Iligan Ustream. Ang atong mga kanhiaing edisyon ng atong tulumanon masud-ong sa nakamiss ni ini, wala ka padungog. Gusto mo mga references sa mga discussion din hilang. Sud-ong na lang sa YouTube. Itag lang Tingog sa Iligan sa YouTube. RMN Iligan, Tingog sa Iligan is a convergence of mass media and social media. Praise God! Pasalamatan nato ang Dios sa tanan nga mga panalangin ngayang gihatag sa atong kinabuhi. Taliwala sa atong pagkatauhanon, taliwala sa atong pagkamakasasala, taliwala sa atong mga pakapakyasan na ay Dios nga atong kauban. Nagpasaylo ka nulay, naguban ka nato. Pasalamatan tanang tanan. And we have to count our blessings and that will make our day great. Pasalamatan. Pasalamat yun. Og pagdahig sa Dios ang atong sinugdanan. Ngayong buntag sa tanan nga naminaw ka nato, ang atong mga kaigsuunan, katauhan sa Iligan, sa 44 ka mga barangay, sa atong mga opisyalis sa barangay, sa atong mga opisyalis sa syudad. Ingon man, mga katauhan sa mga kasilinganan ng mga dapit, ug mga lalawigan, mga syudad dinhi sa Mindanao, ug sa Kabisayan nga maabot ng atong sibya, nga nagsunod kanunay sa RMN Iligan sa tibuok Pilipinas, ingon man sa tibuok kalibutan nga nagsudong og naminaw sa Tingog sa Iligan via audio video live streaming sa Ustream. Maayong buntag di ay sa atong higala sa North Africa, atong higala na adiha OFW Iliganon Rexon Tanio. Maayong buntag by Rexon Tanio and the rest of OFWs nga nagtrabaho diya sa North Africa nga naminaw pagkakaroon kagahapon chat mi kagahapon sa Facebook. Matod pa niya maminaw na gitpud siya karon sa Tingog sa Iligan, kay walay lain na kutay sa atong mga Iliganon ug mga Pilipinhon ngadto sa gawas sa nasod aron masayod sa kamatuoran sa Iligan sa Mindanao ug sa Pilipinas kundili ang tingog ra sa katauhan sa Iligan dinhi sa Tingog sa Iligan. Mohari ang dautan kundili mo tingog ang katauhan. Tingog sa Iligan. Tingog sa Iligan. Attorney Ver Kimco. Ang Tingog sa Iligan. Tingog sa Iligan. Tukoy una usab natong padayon karon ang daghan kayo nga mga isyug hilisgutan dinhi sa Iligan. Sa atong nasod nga naglambigit sa atong mga interes isip katauhan. Una sa tanan, lumulupad maguni, no? Tuanes Airport, doon ay concern ang atong presidente sa mga abogado sa Iligan ug Lanao, si Attorney Saldi Lim sa Integrated Bar of the Philippines, Lanao del Norte Iligan Chapter, nga ni atong miaging simana pa ni nag-text na busy kita sa daghan pa kaayong mga concerns nga atong giresolba ng atong tulumanon kagahapon. Karon doon na siya concern nga gusto niyang ipatubag sa atong mga leader. Kalambigit gihapon kini sa pag-atiman sa atong syudad, agi og pagbangon sa kalamidad sa Sendong. May buntag press, may buntag president. Panyero, good morning. May buntag sir. May buntag sa atong mga suking tingkaminaw. Basically, akong giri sa Wala, sir, is kung ano kang ang Iligan na aduna na yung commitment ang national government na tagaan og 12 billion na funding sa, para sa flood crisis management. Nga nung wala man na apil sa recent media board approval na nauna man nun ang Cagayan de Oro, pagkitagaan og pundo nga 8.5 billion pesos. I think ang atong local governance as well as ang atong representante sa Congress would explain sa kadaghanan sa mga kapangan sa Iligan nga nakaagong atong Typhoon Sindong na nga nung wala sila natagaan na susama na mong utaan na haguman natin sa Cagayan de Oro, mas lago pagani. Ang basic question lang sir is, nawala ba kinito sa ilang
grabe nga politika or usabay hinungdan nga nung wala talabi. Okay. Nungan mga tata sindrom at sa naiko sa sindong. Yeah, yeah. I see. Okay, so nabalisa ka. Kung ano ni, ahanin mo ni nahibawi. Unsay source ani sir nga NEDA already has approved 8.5 billion for Cagayan de Oro? Sa recent board, another board meeting sir, nga gipagawas po sa official announcement ikan sa Office of Malacañang, Office of the President sa Malacañang, nga nagingon nga among the projects approved recently, that I think there were 12 projects approved sa tibuok Pilipinas, apil pa ganyan legendingan, nga natagaano additional funding of 7.1 billion. Okay. Nanong ang atong flood crisis management, which is already a commitment made. Yes. It's already a commitment made. Gumadumduman na ito, natagaan tag 12 billion. Yeah, yeah, nakadugod tani ala. Gani, si Congressman Vicente Barbelmonte, mismo ang nagapamahayag ni, nagakonfirm ni Ana, o mismo usab si Kanhi City Mayor Lawrence Cruz na naana ka ng maong commitment for Sendong Rehabilitation. Mauba. Ang ato bang proyekto nga kininga angin sa mabutang sa Iligan, sa nagubani sa political fallout ang akong pangutana. Oo, oo, oo. So atong ato ning ipangutana sa atong mga punuan, yeah, sa siyudad, sir. It's high time that we make a sort of a statement, official statement, explaining kung aduna pa ba tayo expect ana nga proyekto sa ato ang Iligan, ug nganong kung wala man, nganong wala naman. Okay. Kini butang sir, o sa imong giingon pa, nabalisa ka nga mahimong usa kini sa mga na-crossfire ni ining bangi sa atong mga punuan sa siyudad. Oh, because nalipay ang mga tao nga, at least we have the 12 billion kadako na ni Ana alang sa mga proyekto pagbangon sa Iligan gikan sa Sendong. O niya, well, wala sa med. Wala gyud sir, wala gyud maapil eh. Wala gyud sir. Akong gilili kung balik-balik abisan ako kasi nga iliwit na sa kalista. Wala gyud na apil. Wala gyud na apil ang kuan. Okay. So salamat kay sa maong impormasyon ug concern, President, ug laumi nga atong panawagan ani atong mga leader. Salamat sir. Salamat kayo ug happy trip. Happy trip. Thank you. Si Attorney Sandon Lim sa Integrated Bar, the Philippines Land of the Northy Chapter. Muhari ang dautan, kung dili mo tingog ang katawhan. Tingog sa Iligan. Ang Tingog sa Iligan nakapasalamat sa Inshala Marketing Corporation, GLS Construction and Manpower Services. Salamat usab sa Reds Beach Resort sa Santa Filomena, Iligan City, under new management. Dugang pasalamat ngadto sa Joseph's and John's Barber and Beauty Shop sa inyong pagpaanyag o pagpagwapo dinhi lang sa Joseph's and John's Barber Shop, kilid sa St. Michael's Cathedral. Mga pasalamat sa suporta ni Attorney Ed Prospero at ni Attorney Zeldy Lim, ang presidente sa Integrated Barber Philippines Iligan City Chapter. Salamat usab sa suporta sa Tapeless Recordings, Audio and Lighting Services para sa inyong mga panginahanglanon sa professional audio and lighting equipment sa inyong parties o concerts. Duawa lang ang Tapeless Recordings, Audio and Lighting Services. Di pa nag-iya ginumala ni Mr. Cesar Padilla. Salamat sab kayo sa Kriska Garments, pinaagi ni Engineer Simbic Vicky Fernandez Campilan, alang sa inyong mga pangilahanglan sa school, office and sports uniform ug sa uban pang serbisyo sa panapot, panahi, no? Di kalidad ug nasulayan na. Kriska Garments diha kini sa iyang panimalay, no? The compound of New Frontier Subdivision. Kriska Garments. Salamat kayo. Og naka-standby ron sa linya sa telepono kaya itong mga ginatutukan kining problema. Barangay empowerment ang issue ni ini. Sigutan na ito niya. Sigutan na itong balik o niya. Og panawagan na ito sila Congressman Belmonte, City Mayor Celso Rehensia o ang mga miyembro sangguni ang pangunsod. Kaya magsige lang tagpanggi-away. We have the 12 billion. Base mawa na po na. No? Naraba tayo Sendong Core Shelter Fund nga milyon kamilyon usab nga gihunat nga madawat makabinipisyo ni ini ang libuan pa ka mga wala na balayan. Mouni muil muni klaro nga naigo crossfire aning bangi sa atong mga opisyalis kay na standby ni ron, no? Asa pa ni
Nya mura mo din ipasangin lang nila rason sa mga kanhiyang opisyal ang uban na apakaroon mo yung din intact man. Di ba mauwaw mo yung mug intact every time mo yung mug intact. Sa balag panahon mo yung wala magamit. Klaro paminaw mo ha? Kung ang pundo alang sa hinanali nga alibyo ug hinabang sa mga biktima sa sendong, human mo labay ang duha ka tuig hapit na lang magtulo. Pangutan-on mo mo inyong mag-intak in town, asa na inyong kasing-kasing diha. Nagpasabot na sa inyong pagkapulpul, pagkapalpak, pagkawalbuot. Tungon kay unta, tulo ka bulan, human sa kalamidad, di dapat og nakabalay na ang libuan ka mga sendong biktim sa Iligan. Tanawang kagayon di human na. Unya karon di mo maulaw mo inyong nanang intak mana. Ipasanin ninyo sa pagkawala sa sendong cash donations gagi lamoy, no? Gilamoy, 54 million. Gilamoy og nawa wagi usa ka dako ni abot nga cash ngadto sa mga biktima sindong. Unya mo sila intact mana. Gilamoy oy, kaklaro na yung resolution nga yung gipataka lang pang holdas, ipang gamit lang overtime, ipang sumitiran lang resibo way klaro. Unya mo ingon mog intact ang core shelter karon. Disyembre kwao na po na sa DSWD kundi na magamit. Ang resulta, nagbinabagay mo, pangkasuhan pa ninyong simbahan. Nga mo imitabang para ma-implement na. Pagkakaroon, ang 12 billion asa mo na pa yun? Manubag ang atong mga kaigsuunang opisyalis sa Iligan ning tanan. Tingog nis katawhan! Muhari ang dautan, kung dili mo tingog ang katawhan. Tingog sa Iligan! Evil will triumph in the silence of the people. Mauna nga manghilom galian katawhan, muhari ginang dautan. Munang tingog ta. Di na to pasagdan nga atong politiko ra pilaagi sa ilang mga tigpamaba ang mangiaway matagbuntag sakit na kay lasdunggan. Mutingog ta aron madungog ang atong panginahanglan ug maatiman ang Iligan. Dili ning kapumot garbo sa atong mga opisyalis. Pilaangag ipagawas, pinaagi ni ining ilang mga black time o kining ilang mga sinunduhan ng mga black timers. Mauni ang misyon sa Ironman Iligan o sa tingog sa Iligan. Tingog ta kay muhari ang dautan. Dili mo tingog ang katawan. Ani Verkimco, ang tingog sa Iligan. Tingog sa Iligan. Isyo sa barangay empowerment o kahiusahan sa barangay na nagdamgutan nga matuki ni o maresolba ni o maminaw ka nato si Kapitan Tony Alon ay grabe kagubot. Amo mga tagsisyon sa barangay nga na ay pulis giasayin ang hipi tungod kay nagsigi kunog pangisog kining usa ka retired army po ni nga kapitan si Kapitan Tony Alon ni rawa po ni mutubag. Tawagan na to, de, rabag yung taon po mutubag ni, no? Sura po na na, oy, responsable ta nga opisyal, muhimot ang ingon niya na pagkahuman, pangutan untas katawan, di ka mutingog. Nagpasabot na nga, kulang tag-responsibilidad. Naka-standby ka ron, kumusta man ka ha? Kaya ginatutukan na to, matag-adlaw, kining panghitabo, skiwalan, governance niya, napulo na kabulan, nga voice hindi mga empleyado, saan na to, ana? Naka-standby ka ron, again, no? Si Kagawad Edmundo Largo. Sir, Kagawad, may muntag. May puntag po diha to ni. Kumusta ka gawa kung sa may naminaw? Yeah, kumusta man kung sa may development diha sa atong barangay? Wala pagyod. Wala pagyod. Wala man. Atong isang adlaw, aging simana, Huwebes, nagpatawag ang kapitan o session. Yes, yes. Oh. So, nagpatawag siya ang session. Nga, wala ni manambong kay Lungli suman ang session. Nga, unsao na mo pagtawag sa mga pulis na hapon nagihatag ang notice pagkaugma session. Kaya mong tuyo na kung mag-session ni lagi pulis, ugtawag na mo si Direktor Ana. Saksihan niya ba? Mata mo amin na nambong. Ah, okay. So wala na po mo balita kung napadayon ba ang session? Kung uwa ba? Kung dito bagin sila? Sa akong nadunggan, nagpadayon ko ng sesyon, kay naay usa ka lumulupyo rapod sa barangay Kiwulan,
murag iyang giapil sa station, dapat unta tulo raman to di ko makontrol. Yeah. Usa. So upat ang absent, upat ang absent. Yung ay usa nga IP na siya, kuno siya sa IP ba kanang representative. Representative nga wa pa man mi na kuno nag recognize wala pa na mo ma-recognize. Amo ba? Oo, nya. Giapil niya sa station, apil na ito kung nasa quorum. Ambot, magkuntaan doon taga-turn eh, kayo. Abogado man mo, naibuluman mo. Naamasag kay, may kasinatian mo ka sa local government code, kaya naman kalibro, anapod. Magkuntaan na lang ko, okay ba na, attorney. Atas mag-visit sa tanah. First time ko nakadungog ana, nabisa ko pa ma-recognize na ito, gapin na skurum. Oo, gabi, kay sekretary mong kuno na sa IT. Atas na nagpatubang. Patubang sa nagpura ni Kapitan Alon. Mag-ay gusto na ako, klaro. Libo ko ba? Kaya bisagasa ng libro kong wasa, wag mag-git na. Anyway, kumusta man? Nadawat na ba ninyo? Dula na ba'y tino na desisyon ang sangguni ang panlungsod sa Iligan na karon mahukom na sa inyong gibuhat na susama sa ilang gibuhat ang wala inyong pag-uyon sa inyong gituho ang makadaot sa barangay na pag-apuat ni Kapitan Tony Alon sa iyang barangay treasurer. Wala pa yun. Gatawag lang yun. Atong panawagan, matawag ta karon kay naapoy paninglinon ang tingog sa katawahan ni Councilor Bong Abragato, tawagan siya kung siya update ato niya, katong sal-input niya. Paduta lang ninyo. Alam ko yung hangi, Atty. Bago, umahin mo nga ng dugay-dugay yun, Manila. Oo, tinuro. Kung saan mo paglihok tinig? Yeah, para makapadayon, di ba? Para makapadayon ta. Kung sa ilahang desisyon, at ikala ko dugay mang gayot. Oo ba? Oo niya. Madawat ba ninyo? Bisa kung sa ilang desisyon? Bisa kung sa ilang desisyon, kaya di na korte, pwede man may popular. Yeah. Okay. Sige, muntahan natin ang nabugay kong taon. Uy, ngayon ba? Palihog lang at taro na yun nga. Wagan na nila nga. Kung may nga, desisyon na nila karoon. Kaya naanap yung desisyon na nag-secret baluting naman sila. Amo ba? Iklaro nila. Kaya karoon pa na una, andam mo, bisa kung sa desisyon. Ay, sa una pa. Sa una pa. Ibawa na naman kung sa desisyon. Okay, sige. Lamat kayo na daw. Atong panawagan na itong mga konsyales karoon. Para anak. Thank you very much. Sige, thank you, Kaya-Torne. Kagawad Edmundo Largo, diha sa Barangay Kiwalan. Muhari ang dautan, kung dili mo tingog ang katauhan. Tingog sa Iligan! Tingog sa Iligan! Evil will triumph in the silence of the people. Tingog! Tingog Iligan! Attorney Ver Kimco, ang Tingog sa Iligan! Tingog sa Iligan! Usa di ay ka-tribal leader nga higaunon, usa po ni ka-tinahod nga tribal leader sa mga higaunon, tribe people maning Iligan, di ba? Mga settlers, mga Christian, mga Muro, og mga lumad. Gustong mo tingog ning atong tulumanon kay turno mahimo bang makatingog mi nga mga higaunon kay wa gid mi katungog na klaro isyu anang bangsa Muro eh kay nami baruganan ana kay ako mismo anay nakatingog kuno uban pero siya mismo ang ilang sektor ang ilang tribo ako nung katingog kay kuan kining ani adtong panahon sa konsultasyon kuno nagipataas na iyang kamuto aday siyang kabalo nga ginalista na daedaan ang patingugon so taas mo siya kamuto amo siya malista wa siya katingog kay daghan kaayong naningog so pwede ba nga sa tingog sa Iligan Atty. Ver makatingog ko dato anytime tawag lang kay wa na ko na miss na ako ang wa ka ka Texas tay mong tekso kaabot ka gabi para matawagan ug makatingog madugog nato ang atong mga lumad libol kalibo nga mga lumad sa Iligan sa nagkalain-lain nga mga dapit sa hinterland sa Iligan sa mga kabaryo Rugungon Panuragan diba, Lanipaw, mainit, sa mga bukirang bahin sa Iligan na kinahanglang madungog kay naa sila'y tingog. Unsa ilang barunganan sa proposed Bangsa Muro Basic Law. Tawagan ko na ito, Diyok, si Councilor Bong Abragan, kay ato siyang nangutana na, ipatubag na ito sa mga konsehales nga ng dugay, mangguno na, no? Kaya nga, dugay man kung ng desisyon andam dugay raman silang andam ana bisag unsay inyong ihukom nila kining atong mga gipasanginlan nga kagawad sa
barangay Kiwalan atong hatagag higayon pud ang sanggunian nga makadungog busy i-open imong phone palihog agawat kay aron ma kuan aron atong ma busy oh i-open can anybody text me among my friends nga naay kuan nga naamoy access sa akong phone di mangupo na ako ni public kay wa ko mangita patag phone nga bakante kay kuan manggud ninok ato man in corporate line so text me the number of councilor Bong Abragan kay wala butong akong number niya eh. No tawagan ato para ato matawagan sa phone kay murag busy ang iyahang panimalay pagkakaroon so atong klaruhon eh no kining mga nahuman ang isyu kalambigit niya itong 17,000 ka mga pamilya diha sa Red Cross Hinaplanon nga naa sa banay sa yuta sa mga banay ng Lianis tinaw na to kagahapon sa dihang nadungog nato ha nadungog nato ang pamahayag ni adtong miaging Sabado ni Mrs. Carolina Lianis nga matud pa niya oh, ang kontrata was gibutang sila sa sendong after sendong mitabang sila mi cooperate ang ilang pamilya ug mitugot sila nga rentahan ang ilang lute for 300 a month by the sendong survivors aron dito tukuron ang ilang provisional shelter for para no mabalayan sila mientras tanto but that was a temporary and provisional shelter bisan pa man tuog dako gasto to sa Red Cross no dako mga 70 or 80 provisional rato siya mao pud ni ang gikonfirmar ni Mr. Ray Roque ang atong official officer nat ang atong head sa Housing and Resettlement Office ug mismo sa Red Cross nga si Genevieve Amodia so ang issue ani provisional ra ang unang pangutana temporary record kay provisional now question is tungod kay provisional kini kining 70 namino man nato karon katong 70 ka mga kuha na to, mga kaigsuunan din ha, you can still avail of the housing benefits or funds of Sendong. So panalitan, naatay bago nga mga relocation area, pwede pa mong mo-apply o ma-identify para matagaan yun mong inyong luna, inyong luti din ha sa maong pundugikan sa Sendong tungod kay temporary parehan is amakan ngunin yung status din ha so di po takapugo sa tag-iya sa yuta so ang importante maghiusa mo muna itong ewag sa tanan ng mga komunidad sa Sendong maghiusa mo because it is on your unity kung ma-organize mo nga sayon ra ang tabang sa gobyerno dili kay magtagsa-tagsa so anytime mga anha mi kada ato mang gi-invite si Mr. Ray Roque mga anha mi karong hapon din ha makigistorya mi sa tag-iya sa yuta basin pa man no matud pa nila dili sila bukas pero basin pa man sa negosasyon no mabukas matud pa nila na ay sentimental value ang ilang yuta dili mingon ni anak ka dali-dali laging hatag sakit sa ilang nga iwari kana so ang ilang gusto nga taman ra gyud sa 8 ka tuig but anyway basin pa man dunay mga politikano gusto gyud mo magpabilin diha ang atong mga lisi pwede pud mo nga mo lobby sa syudad for an expropriation no expropriate parang kamo ang mubayad ibayaran sa syudad CMP unsa mga pamaagi kining tanan may sugutan sa maayong hilisgutan dili kay magkapta nya issue kalab buwigit sa resibo matud pa ni Carolina Mrs. Carolina Lianes walay problema na because ang problema lang kay dili igi sila negosyo dala lang mo inyong resibo dito acknowledgement receipt notebook basta mo pirma sila anytime nga mohatag kamo og abang para na amoy pruyba wala sila itumong nga mupapahawa within the period agreed for the renta. Ang tulog sa iligan nagkapasalamat sa Inshallah Marketing Corporation, GS Construction and Manpower Services. Salamat usab sa Reds Beach Resort sa Santa Filomena, Iligan City under new management. Dugang pasalamat ngadto sa Joseph's and John's Barber and Beauty Shop sa inyong pagpaanyag o pagpagwapo dinhi lang sa Joseph's and John's Barbershop kilid sa St. Michael's Cathedral. Mga pasalamat sa suporta ni Attorney Ed Prospero o ni Attorney Zaldi Lim ang presidente sa Integrated Barber Philippines Iligan City Chapter. Salamat usab sa suporta sa Tapeless Recordings, Audio and Lighting Services para sa inyong mga panginahanglanon sa professional audio and lighting equipment sa inyong parties o concerts.
Doawa lang ang Tape Plus Recordings, Audio and Lighting Services. Di pa nag-iya ginumala ni Mr. Cesar Padilla. Salamat kayo, Crisco Garments, pinagi ni Engineer Cindic Fernandez Campilan. Salamat usab kayo sa GLC Construction and Manpower Services, pinagi ni Kagawad Grace Katubig. May buntag kaninyong tanan. Ining nahibilin nga usa kagutlo, sila na itong tawag pag-usab si Councilor Bong Abragan para sa iyang gisaan nga salen. Wagan na ito. Wagan? Wagan? One more time ko na. One more time daw. One more time daw. One more time. Promise na dawat mo ang akong hindi na ito. Hindi na ito. Marty, no kang way panangin. Merkulis, ibalik ko sa inyong opis. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning. Pwede si Councilor Abragan, ma'am, may istorya? No, Wala siya kaabot. Still in Cebu. Okay. Sige. Thank you. Sorry, ma'am. Salamat kaayo. Wala pala kaabot. Ito pa, Cebu. Si Councilor Bong Abragan. Basinala ko yung badagatag tumagunan. Ipatubag po natin concern sa Presidente sa Integrated Bank of the Philippines. Palawagan nato ang buhatan ni Congressman Vicente Bac Belmonte, buhatan sa mayor sa atong sanggunian. Unsa na itabok nga wala man ma-appeal in town sa approval sa NEA ang katong 12 bilyones nga itabang sa Iligan. Asa naman ito na paingon pagkakuyaw ni ini? Oy, meantime nagsigig bangay kini mga butanga kaig suon ang dilit pinibing bangian. Kinahanglang maghiusan tanan ni ini. Gamay nga hangyo o gamay nga request sa aran karon. Wala na tayo panahon. Salamat kayo sa inyong pagtubay karamo sa 30 ka mga minuto. Paabutan niyo ang IMM News. Ug salamat kayo. Ugma magpadayon ang tingog sa Iligan. Kininausap ang imong kauban sa hustisya. Verkin ko. God bless. Praise God. Inyong gabati si Attorney Verkin ko. Ang tingog sa Iligan. Tingog sa Iligan. Hangtod sa suhod higayon, tingog sa Iligan. Pagkadaghan sa Iligan.